Mayong buntag sa tanan nga mga kaygalaan ug mga kaigsunan ko nining atak na sa adlaw nga ipapahulay. Ika upat ka ipapahulay karon sa bulan sa Sik, ikaduhang bulan sa maong tuig. Mahinungdan nga hapit na tamo sulod ngadto sa lain na usab nga bulan. Kulang na lang og usa ka ipapahulay. Dito kita mosulod usab sa ikatulong bulan sa maong tuig. O ang mukanta karon sa ato nga kabuntagon sa gihapon ang ato nga naandan nga health lecturer nga naguluhan o just a closer walk with it. Hinaot pa nakatong adunay mga cellphone kon abisan o walay cellphone. Magsunod-sunod lang aron nga atong mahibaluan ng maong kanta. O atong nahibaluan nga ang akong gipost sa ato nga topiko mao ang unsa ganito, mao ang salvation and honor, and glory and honor and power. Adunay upat ka mga butang nga ato nga ngayan tun-an karon. Ang una mao ang salvation. Ato ni siyang klarohon kay ang tanang mga tao naghandom nga maluwas gayon. Kun ang maong kaluwasan ato paning na klaro, nasuta sa atong kaugalingon nga ato kini nga naangkon. Apan sa dili pa mag-ampo kita alang sa pagdawat sa mga pinasahi nga panalangin nga iyang igabukbuk nining adlaw karon. Karon mao ang adlaw nga Lunes sa Gregorian calendar. Apan diha sa creation calendar mao kini siya ang ikapito nga mao ang igpapahulay. Sa gihapon magaisguta o mga experience kay ang ilang mga comments sa ako mauman gihapon ang maong comments busa sa gihapon atong balikon ang maong mga comments. O shout out sa tanan, ilabi na ni atong mga foreigner nga pag-ong nagpa-confirm duha sila ka buok taga NPG wako kay balog unsa ning NPG for Christ kay di ay mao kini ang matud sa atong health lecturer New Papua Guinea. New Guinea. Papua New Guinea. Mao kana siya nga usa ka SDA dito sa Papua New Guinea nga mao si Ipledo o Mitchell o aduna siya ay mga followers nga naka-like sa akong comments 43 adunay 43 ka mga followers nga naka-like sa ako nga comments o kay iya man ko nga gipa-confirm ako siyang gi-confirm o ang akong YouTube channel
Mahoy iyang gi-forward na tingala ganito. Apan sa dili pa magampo sa ta kay basig mawala ta sa malintan ang maong pagampo o ang maong kanta. Atong ibayaw ang ato nga mga kamot. Amahang Yaowa, amahang Yaowa, amahang Yaowa. Ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isaac, ang aluwa ni Yaakov, ug amo usab ikaw nga aluwa niining atak na sa kabuntagon sa ikaupat ka ipapahulay sa bulan sa Sib. Ani ang among mga kamot amahang Yaowa. Andam na usab sa pagdawat sa pinasahing na panalangin nga mao ang espiritu sa kaalam, espiritu sa pagsabutog, espiritu sa kaybalo, nga mao magatultol kanamo sa tanang mga butang ilaban na ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Nga dili kami may sama sa uban nimong mga katawhan nga nakulangan niining mga butanga o nangalaglag. Busa amahang Yaowa, kini mga butanga among ginapangayo pinaagi sa imong ngalan ug sa ngalan ni Rabayaos niya nga mao ang ngalan sa kaluwasan. Hallelujah. Sa gyapon, shout out sa tanan karon nga niya nagalingkod kauban sa ilang mga notebook o mga ballpen alang sa dugang nga pagtuon. Og akong ihatag ang maong panahon sa ato nga manok hatag sa pinasahi nga pagkanta. Gusto niya sa ako. May mga kaning tanan mga followers and viewers. Sa gihapon nagapasalamat kami nga nakahimo no sa kita sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios. O sa gihapon ug sa gihapon hello. Atong awiton na sa ganina. Just Yes, sa closer. Just a close
Pagtanghaling tapat ang init-init talaga sa garden. Buti na lang, Atong napatian mga igala ug mga kaigsunan ko ang maong awit. Nga ang maong awit adunay dako nga mensahe alang sa ato nga kinabuhi sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan karon. Dili ba? Just a closer walk with Thee. Nga naman nga maglakaw ta nga libing duol diha kaniya. O kung tapad ta kaniya, unsa may katuyuan. Kung pananglitan mo distansya ta, disconnected. kay kanabitang truck, imo makita diha sa lubot sa truck, ana ay keep distance. Sa ato pa, di ka magpadool. Apan lahi. Lahi sa ato nga manluluwas imbes nga maglakaw ta duol gyud kaniya tapad ta kaniya. Ngano unsay nakita ni Rabbi Yosya o ni Amahang Yahuwa sa atong mga kinabuhi? Ang iyang nakita kanato matud pa sa maong alawiton. I am weak. I am weak. Thou art strong. Siya usa ka makuskanon malig-on ug unsa pa nang strong diha nga pagkahubad. Kita maluyahon. Adunay mga tao nga tan-aw nato ba? Murag kadako sa lawas. Himsog. Apan perting luyaha. Dunay gamay og lawas. Apan labihan kakusgan. Ingon yana. Nga ang atong kinabuhi nakita ni Rabbi Yosya, nakita ni Amahang Yahuwa nga kita maluyahon. Nga kung mo distansya ta, magpalayo tagikan kaniya. Tungod kay ikaw maluya, diha sa maong pagtuo, dali ra ka mansa matumba. O walay makaagak kanimo, walay mo bangon kanimo. Nagingon ang pulong ni Amahang Yahuwa.
nga mas maayo ang duruha. Kay kon magalakaw sila o mapuka na usa na ay adunay mobangon kaniya. Ingon ni ana, apan ato rong masuta sa ato nga panagtuon karon. Kun anaa bata tapad kaniya, atong ninumduman ang kaagi sa kinabuhi ni Enoch. Unsa gani si Enoch? Hilabihan ka. Inuntatapad jud kayo si Enoch nga naglakaw kauban ni amahan ni Awa. Wa siya nagpalayo. Moinungdan nga si Enoch tungod sa iyang pagpakigsuon kauban sa paglakaw ni amahan ni Awa. Gilalin siya nga wala makabaton og unsa kamatayon. Pagkanindot kayo nga wala siya nagpalayo sa iya nga paglakaw kang amahan niya Awa. Ania ang usa ka laing sugilanon nga nagpalayo siya sa iyang kauban. Mao ang kinabuhi ni Adan ug ni Eva. Atong kuhaon ang ilang tinabuhi. Di lang nato subayon og tinuod kay makawatan ta sa mga oras kay napara pa tayo experience. Sa diya nga nakita ni Satanas ang duruha ka binuhat, wala pa sila makahimo og pagpakasala, ang himaya diha pa kanila. Mao'y nagtabon sa ilang pagkahubo. Dito si Satanas sa maong kahoy. Apan ang maong balaod giingnan na daan ang maong tao nga sa taliwala niya ng mga kahoy, mga kakawiyan, dili kamo magakaon. Kaysa diya nga kamo magakaon, maunsa kamo mamatay. Sa laktong nga sugilanon, mao kana ang napatik sa ilang nga ulo. Mga bright man sabto sila. Niabot ang panahon nga si Adan nahikatulog. Unsay gibuhat sa babay? Naasa yang una-una nga nanong gidili man ang kahoy na sa taliwala. Agtuon ko nun ako na ato lang no na pag-istorya. Wa man nagisaysay diya sa Biblia. Pero ato lang apason ba ang una-una ni Eva. Sa nagsigi siya glakaw padulong sa taliwala sa kakahuyan. Bright kay si Satanas. Tuwa siya dito. Gipreparar na daan ni Satanas ang iyang igsusulti ngadto sa maong babae. Pag-abot na dito sa babae, sa maong kahoy nga nasa taliwala, ingnon tala nga, uy, good morning ni Moria. Ang tingalim ni ingon po si Satanas nga, good morning sab. Ningon si Satanas nga, ningon ang si Eva nga, nganong anaamang kanya ng kahoya. Nga gidili ra ba na? Unsay ingon ni Satanas ha? Unsay gidili? Kinsay nagsulti? Mao na. Ang sigilino nagpadayon hangtod na kumbensir na dani kay maayo man kay mo sulti silstoker man. Tanawa ragod ng mga mangingilad.
Di ba maayo kayo nga musulti? Unya ikaw, dali ra pod kayo nga madani. Mahinungdan nga nga scam. Sa pag-uron, nga sinultian scam. Pero ang tinud ana mao ang pagkamangingilad. Nailad. Boto. Agi ayo pag-explikar, mayong pagkahanay sa sugilanon ni Satanas. Hangtod nga gihatag agi nagkuha si iba sa maong kahoy ug iyang gikaon. Unya kay Tilbit Duas Partman. Nagdala pod si iba para sa kang Adan. Pag-abot niya dito, nimbalibad si Adan. Nganong nagkuha man kaana, nga gididan rabata sa pagpakaon anang kahoy nga anas taliwala, nga imo pa kung gidadan. Ayun tala ni pag-istorya. Mo to nga sa unahuna siguro ni Adan. Sige, Tilbit Duas Partman da. Kanang mukaon na lapog ko. Arag ditanduha. Og dito ni atong higayuna. Naunsa? Nawala ang maong himaya sa ilang kaugalingon. Og nakita nga sila mga hubog. Tiaw mo na. Mao na'y resulta sa tao nga palayo gikan sa iyang kauban. Moinundan ang maong malawiton. Walk closer to Him. Kay ikaw o ako maluyahon. Dali nga matintag. Ingon ni ana ang kinabuhi sa tao. Bosa hinaot pa nga murag apin ako niretyos ang iyang tingog. Ingon ni ana og mato ta sa atong experience. Nyatong Sabado. Dunay usa ka reply sa akong comments nga usa ka foreigner si Wakko sa toy iplido ato di ko ka kon sa ilang mga ngalan. Ingon niya, matod pa niya, ato lang yung binisayon. Kaya ako man giingnan siya na ang Gregorian calendar kon ang inyong ipapahulay diha sa Gregorian calendar. Saturday is the day of Saturn. In Greek mythology, Saturn is Kronos. Kinsa si Saturn? Nga mao Saturday, mao si Kronos. Therefore, Saturday worshippers, they worship to Kronos. Muna ang akong gihatag sa maong Black American. Hantod nga iyang gisaysay nga tinuod, angkon siya nga tinuod mana nga mga goddess ang maong mga ngalan
Diya sa Gregorian tungod kay gikuha man kuno sa mga planeta. Yan kon. Apan ato nang i-reject ang maong mga ngalan. Nangita siya og lutsanan nga ang Gregorian wala mausab gikan sa creation calendar. Moto. Ako siyang gikuyugan sa iyang rason. Ingon ko, okay. Let's reject the names of the day from the Gregorian calendar. Ang numero lang kuno. Ang numero nagapabilin na perfect nga 7 cycles sa iyang mga inadlaw o mga sinimana sa maong bulan. Nga ang usa ka semana 7 days gyud kuno. Moto. Ako siyang gikuyugan sa iyang pagdepensa sa Gregorian calendar nga husto. Ko. Ako siyang gingnan. Ko atong sugdan ang imong depensa mao ang Gregorian calendar nga wala mausab na change to the creation calendar. Okay. Nga 7 days gyapon. Ingon ko the creation calendar tells us this month of Sep, Monday in Gregorian calendar, but in creation calendar this is a 7th day, a Sabbath day. Atong sundon. Tanawa ang imong kalendar sa Gregorian sa Abril. Tanaw nato ang maong cycle sa primerong semana. Kaya ang pattern, ang cycle, ang usa ka semana kompleto nga 7 days. Ikaw tanawa ang imong Abril, the April month. Asa nagsugod ang maong number 1. Dili ba imong makita sa Abril nasa Huwebes? Mo ba na imong giingon nga wala na usab ang Gregorian calendar gikan sa creation calendar? Ang creation calendar nagsugod sa nahaunang adlaw. Walay ngalan, basta kay nahaunang adlaw. Bisay-say na ko maayo. Nga Merkulis, Huwebes, ang inyong unang adlaw. Kwintaha asa na landing ang maong ikapito. Naa sa Merkulis. Busa ang inyong igpapahulay. Naa sa Merkulis. Dili Saturday. Kay sa Merkulis, una. Huwebes, Biyernes, Sabado, Saturday. 4 days pa lang. Mo hinungdan nga wa na gyud. Mo ra to nga saysay nako, wa pa nako gisaysay ang tanan sa pagkasayop nga anaa sa Gregorian calendar. Ingon ko, you are following a liar calendar. Ang maong mga pagkakon, walay luna sa ginharian sa langit.
Busa si amahang Yawa, nagaawhag ni adtong nagpalayo kaniya. Unsay iyang awhag? Ye turn to me. Balik kamo kanako. And I turn to you. Kay siya mo balik kanako. Ingon niya na, adunay mga tao nga mudipinsa kay usagod siya nga admin sa maong SDA, kay sila man ang mga administrator. Ingon ni ana, mga kaygalaan o mga kaigsunan ko, ang matuod nga nagasunod, nga nagalakaw ka mga amahang Yawa, mahimo na siyang kusgan. Wala pa'y nakapukan ni ining akong baruganan diya sa Yaudaisin kang amahang Yawa. Moinungdan nga ang akong gikoreksyonan ni atong miaging Sabado nga Yawa niya siya karon sila tua iya kong gigreet, shalom brother. Pero humana sila naka worship niadtong Sabado, karon naghimo na sila. Og adunay usa ka babae nga foreigner among giukay sa atong health lecturer ang pagkataon nining bayhana, nga matod pa niya nga ako dugay na kuno siyang nag-alagad ingnon ta nga pagsulti diya sa Yawa niya siya. Pero I'm not contented. The true Sabbath, batanon pa kuno siya nga nagsunod sa Yawa niya siya Sabbath dito sa gawas nga Saturday always a Sabbath. Nakabasa siya sa ako nga gi-comments sa Yawa niya siya nga akong gikomentoryohan. Bosa kay nagpa-confirman siya, nalipay siya nga nahibaluan niya unsa ang tinuod nga igpapahulay kagab linang buntag ako siyang gichatan kodungan magdungan ta og pagdalay kang amahang Yawa karon ako siyang giingnan nga Monday 11 in Gregorian calendar magdungan ta og pagdalay praising our Father Yawa. Ingon ni ana, mga kaykalaan o mga kaiksunan nga daghan pa kaayo mga tao nga wala masayon, the blinded believers worshiping Kronos. O daghan pa unta kong ihatag apan ang atong oras murag mukawat na
O shout out sa tanan karon nga niya kaupan kanato lang pagtod. Ang atong matupiko mao ang salvation and glory and honor and power. Kaluwasan ang himaya, ang pagtahod, honor. Kung unsa pa na pagbinisaya niya ato narubasahon sa atong mga Biblia. O ang kagamhanan. Ato nirong subayan. O kana siya ang ato nga unang titik, inabrihan nga teksto. Asa ni makita? Isulat diya sa inyong mga notebook. Kung wala mo ballpen, na lapis. Kung wala lapis, pangita mo puli. Niya, atong basahon. Pinadayag 19, versikulo 1. Kay dayon atong basahon usab sa English. Kay usahay ang paghubad sa Binisaya. Dunay kalainan. Aniya? Tapos nini, nadungog ko, matod ni Juan Revelador. Ang daw makusog matingog sa usa, kadakong panon dito sa langit. Unsa gani? Usa kadakong panon dito sa langit. Nga na nag-ingon, hallelujah. Inyong mabasa nyo sa mga Biblia, dili nga hallelujah. Ako nang gibalik ang tinuod nga pinulungan nga ancient Hebrew pala. Hallelujah. Ang kaluwasan o ang himaya o ang katahom o ang kagahom iya sa atong alon. Tululan ang napatik din sa ato diha sa inyong mga Biblia. Power lang. Walay honor. Pero sa English, atong basahon. And after these things, I heard a great voice of much people in heaven saying, hallelujah. Salvation and honor, salvation and glory and honor and power unto the Yahuwah our Allah. Pero dini, walay Yahuwah. Gidritso lang sa